presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kinigihapon ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner, Randy Tayad. Mo'y magkiguban kaninyo o mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kigsunan, mga kasama, awhagon ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dinsyo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Dinsyo. Kini akong asawa, hubak ko ni. Grabe kini siya og takihos hubak. Og nganong na problema gyud ko ni akong asawa tao no. Ilaniyon ako pagsugod ang tanang mga paghitabo ha. Diyos ko, mahaay. Palit ulit ko tambal ron, porbida. Limot. Oh, paano na cute. Pastilan, pero murag, naapa mo'y tambal na bilin. Mupalit ako, kalimot ko. Dapat yung tambal na bilin. Tanaw na ko. Ay, sus, may gani. Kanapay tambal na bilin, day. Ay, pastilan, lasa lang itong akong kitumal. O, dahil limot ko. Magpapalit ko dahil kanako kapon taon. May gani, kay nanumdum ko karon. Ay, namdum na kapag human akong tumar. Kay nakita naman ni mo nga wanay suwid. Naman, pakin, gano'n ni mo din siya. Ito ko taon, isbak ko taon. Hindi ba o kang mahal ti ka? Mamatay kang bawa kung kinabuhi. Mamatay taon ko, day. Bukod ba o na, mas may tingaling nga ikaw lay una. Di ganista sa day. Mas may tingaling nga balihon lang ni nato ba. Kung dili magyud ka gusto nga mawa ko, mamatay man ka og mawa ko sa buong kinabuhi, pues. Balihon din nato, ikaw lang kung kamatay. Ayaw, sa! Bida sa di mo, kinrut sa di mo, day. Aliti ko daan ditong tambal. Yes, day! Kanang hubak sa mga asawa ba din siya pa? Dili ka na piang lang? Ha? Namanggoy mga ingon ana nga piang unya mapanuhutan maunang mautuyon yung nagmayo. Mawarang, inana din ha. Pero ingon siya nga, ingon sila hubak yung kuno na. Wala na ni mo gipa-check up o kwa sinita. Wala gi nangnay. Anan, hindi tikaroon manang ko mo ganina. Mauna. Wala gi taon na wala taon gi kwarta taon. Uy, tigumi na oy. Kinalaman taon na ng doktor ng imong asawa. Kadili ba yan na ultimo lang nga sakit ka ng hubak? Makamatay ba yan na? Mao ba nay? Oo, ay. Amo bitang silingan, nagtuo sila nga hutoy lang. Pero sadyang nagsagunso na ang hutoy. Aw, dito na. Mura nag-andar sa sakyanan nga palyado. Nga, gipaon sa mga taon eh. Aw, gipasagdan ra. Nga, kumusta naman siya eh? Aw, gilubong na itong huh? Karaan mo nagamay. Karaan bito, pero effective pagyapon. Effective ito. Effective ito. Puro Oo bida. na. Unya, unsa man? Ha? Unsa man di ay bag-o.
Kada gihapong gilubong. Bida sa di mo. Ang kapayan mo. Siguro pa-check up ng asawa mo. Wala kay kuyawa, tayo pa wama tali abi. Hilom di oy. Asa man ko ni pangitaog kuan, tambal. Oh, ito tambal kwarta ako nga tambal sa taon. Sige na, nay. Unyag dili ka kakita. Ako kuan kining mauni kayo na magamay na ako kagwapo ani. Wala din siya. O guwag kwarta para sa doktor, bisag ipabinisaya lang na mo. Kay katong among silingan usag gihubak tudto. Kada si bakon nga kanang hubakon nga silingan ay oy. Oo, pero katong usa na akong silingan nga gidaan nila sa Manila didto pagibinisaya. Dito sa Manila, dito gipabinisaya. Matagalog na pag-sure din. Lagi. Dasa di mo. Nga, di na bang tuo. Lisod yun ang tuhuan ay. Nga naman, unsa may nagkalisod, Di pa ana. binisaya ni mo, niya dito mo sa Manila. Basig, bisag ka na lang ha. Basig dili na bisaya. Basig imo gipati na galog na. Baday, pagkatoy-toy baya ni mo. Ay, bahala ka niya, oy. Ay, nay. Diin ka din, Joe. Dito kila nanay, day. Wala ka magsulti na ako. Wala ko manang hindi mo, day. Kaningita, taon ko, nindot kayo nga imuhang tanaw na ko. May man kayo mong pagkatog. Nakita man ako ba? O niya, di ko gusto matugaw kasi mong pagkatulog. Nagunsam na ka dito. Duaw lang ko dito. Kay baho day ko nanay nga, nakay hubak. Unya, Ingo lagi siya day. Wa ko no tikag ipa-check up. Mao nga ako siyang giingnan nga ipa-check up saka pero wa tay kwarta day. ay dahil lang pag-unawanan ng check-up eh. Check-up pa ta. Patay man lang gihapon ta. Day. Ayaw na lang, anak, dungoy. Gasto-gasto lalas kwarta. Iluwa day, iluwa day. Mga nga ko ha niya. Ay, pag binuhi nugawan, uy. Ang gasto day, importante nga. Maayo ka. Di naman ko ni mamaayo ko. Kaya, mo naman kini akong sakit. Bida, day, ayaw lang sa taon day. Kung sa tanaw, nung patanaw lang ang bitisaya ba? Sa'yo na ni mo. Di Bisaya pa, uy. Bitisaya lang na tunay mo sakit. Basin day yung maayo ka na. Unya, di na dako gasto. Ay, di, uy, mas maayon mo kasi sa tagbinisay day. Pila, rami pangayawan ng mga mananambal. Dudasyo naman para sa kadila. Pao pa. Oo. Sige day. Makuyutan ko pare ay. May kailam to siya mananambal ka binisaya. Pero si Lady Bambina. Sige, Mananambal sige, binisaya. dong, sige. Sige na kaya pagkitaan ako sa Prebinok. Prebinok, di ba doon na may kailam mananambal, pre? Binisaya. Pre. Bisag ikaw, kailam ka na niya, kay iladom na siya. Wapa ko'y kailangan nga mananambal binisaya, pre, kay si Padadarwin rin ako ang gustong tambal sa usawa. Di binisaya. Umaw ba? Ah. Yun na, kitsa may di magbatambal, pre. Ako asawa lagi taon, ako patapalan. Tungod lagi kay anang iyang hubak. Uy, mo ba, pre, dugay na ng hubak niya. Ingon siya dugay ng gano, pero karon na taon siya masulti na ako nga doon na siya hubak. Kaya adong, excuse me, pre, adong ko sa gabi, purting hutoy taon. Mo ba, pre? Sleepy ng ba, pre, sige ko bo ba? Bita sa dimboy mo, patio ni noon. Pre, sige na ba? Tabagin ko. Kuyo ganti ka, ato na to sa ilang ka ng usa ka mananambal. Ato na to ha, bantay ha, sige. Kuha na ko kung sawa, pre. Asa ta din siyo. Day, ato. Tunla day. Tunla day. Asa ta, oy. Ito, tatsa manambal day ba? Manambal. Asa Kuyong ka man. ta Prebinok. Si Paribinog. Oh, kailam day siya na. May kailam siya. Matay. Wala ba ko'y sali kanyang binukta? Oh, bida ka nung tao kay salig nga kadako na. Ay, naarbay na ako kanyang binuk. Kung magtakilid, murag tulisan. Sa pikaskilid, murag kawatan. Oh, ni katubang. Aw, arang-arang na lang. Tao na mingilan si Prebinok na yun. Ako sa tao. Unsa ay tanaw ni Mus na ako kanyang binuk. Hustler. Murag hustler. Samot na. Pero dahil lang tao bagus kag tao dahil sa iyong itsura. Do not judge the book by its own cover. Mao, di ba? Binisaya pa na, ayaw, mataka! Aw, bungot sa ito'y taan eh. Luoy kay ko tanaw sa kong asawa eh. Relate sa ko anibal, maluoy ka mong tanaw. Mga bisan o guay kwarta, ako lagi tao siya gidas mo na dambal. Gamay rin magpangayo, barato man, donisyon sa kanila. Kay adtor, tas doktor, pastang mahala. Unya,
mo ning bahay sa mananambal, pre. Bahay ni Ingkop niyong. O so, anak tadi, pre? Oh, anak ta. Sige. Day. Day, tunla lang siguro na, day. Tunla lang yun. Kana. Tunla yun. Kana. Oo, niya, natake, day. Kanang makakita no nambal para ayuhon din kaniya. Gusto mo kang atakihon ko. Ay, ubo raman eh. Ubo din. Ubo. Pre. Pre, sa pre, isuging na ang driver, pre. Uy, day na. Kalimot ko na. Siguro ka pre nga mayon yung nambal taon. Maayo ni siya nga mananambal, pre. Ato Nagani taon, pasyente maayo. nga wa makaila siyang kaugalingon. Wa na makaila siya nga. Iyang kitambalan. Unya, nayo? Sobra pa. Uba? Dili lang kay pangana iyang nainumduman. Hasta nga apelido. Ha? Apelido niya Tugnok. Tugnok? Iyang nainumduman. Bidaw, may galing wa matagnok no. Lisura ni nung Yan. piyawa ko. Sultihan, tika pre, kanang tiguang pre, ang speciality yun na niya, kanang pagpanagna yun. Pagpanagna? Pabida. Maayo sa diay ni Ses panagna diay. Mayo, Pero hubak. Mayo lagi pre. Sa dili pa masulti siya pangaan, iyan ang matagaan. Ngawan sa nana. Lagi. Karon, imong gina siyang may mamat karon. Day. Unya rata kini kana nambal. Diyan naman tas bay, silang bay. Tok ka, pre, tok kay kailan mo. Akadiyat pre. Ayo! Tingog pre no. Pre. Tubag man dayon. Mura mag-ungog tingog buli lang kata pre. Balot ani. Ganun pre. Wa mo siya katagaan kung sa ta pre. Katagka na pre. Awa. Ayo! Magpatambal mo. Tagal lagi pre. Tagal lagi pero question. Nibo dyan nga mo patambal ta. Unya ano question lagi. Ningo lagi siya nga. Mo, sa ato pa, nibo siyang dagganta. Nagkakindor tra. Sabay ato ninyo, ha? Pre, wag lagi na siya kay bawang patambal tapi lisura sa naning style. Yun sa naman hinuon eh. Kapoy ba nang utana siya pre. Kung siya tong kanon kay gigutom gugo. Ingko, ayaw na lang kay niyambi magpatambal me. Sabay magpatambal ninyo. Ako asawa ko. Nga rumar kihubak. Nakatagaan siya sa sakit mo sa awa pre no. Ingnan ka. Dali, gari. Arita gari, inday. Pulpida no. Yatong sikapo ng imong dugahan. Pre, giunsam niya ako asawa pre. Kaya tanawa yun. Gichika pra na niya pre. Gitanaw lang niya. Dagang pabagplima ang baga na niya. Bidaw niya, ang buko-buko mo yun. Yung kuutong tugan. Ayaw na lang pagkuhan niya. Sama kay ako ganing asawa sa una pre. Gidaan ako din eh. Bawa niya. Uy, gidaan ako din eh. O niya. Sino? Yung ko siya dito yung dugan. Why noon? Iyarang gitutian. Tara. Day, dita. Day. Tara, day. Muli ito, day. Ayaw na pre. Muli na. Murong nagiganahan pre. Ayaw lang. Sige na. Giganahan pang mananambalong ko sa dugan sa kawasawa. Day, muli ito, day. Dili pre, ang mga asawa. Kadahan, pinamuli, dita. Ano man ka doon? Tanam kang ano. Kay ngano lagi Ginahan ka sige gikap sa manambal mo dugan, ha? Piyong-piyong pagkakadahan na ka, murag sulimban Papa, mo daddy, mata. Joy, naunsa ka man, oy, partaka man lang ka, oy. Ako kadudan ako ni mo, ha? Say ka, duda. Hindi na tinuod mong hubak. Ayapag naman ka, oy. Karon na, wamang ka hubak ka. Wala ko kasi. Ang agit ang bala naman ko. Masige ilagay ko di mo, ha? Para ningno ka gihubak, ha? Kay aron tao lang makalihok sa trabahoon din disbay, di ka kalihok, ha? O ako ang tanang mulihok din, eh. Unya di ay, di na tinuod ka. Hubakon ka. Say, di tinuod. Ay, awag yung ito lang klaro kay na mo, ha? Ano ka, sulimbat ka mataglisap mo dugan? Klaro kay na, tinuyo na mo! Yuba ko. Mao ni problema na ko ron.
Sa man ni, klaruhon tanibig. Kay mura mag-Ginoo gituyo sa kong usawa pahubak-hubak siya kay lagi. Ako na mulihok sa gimbatos bahay taon. Di naman ako siya palihokon kay hubakon lagi. Pero katong abot oy pero mura gi at tinuyo sa kong asawa ni hubak-hubak niya kay pagikap-hikap sa mananambal siyang dughan di sulimbad ba niyang mata. Wa ako biduangi ani akong asawa. Unsa man? Sabi kamoy pasultihon ani bam, ati pres. Palihog tang bagi ko ninyo mi. Unsa man ko kamoy pasultihon, Dinsyo. Hello, good morning, Ate Pres! Bam, good morning, Bam! Lord, thank you, Lord. Salamat, Mary. Salamat sa pagpagampo. Ate Jinjin! Yes, Kuya Alan, mga mama. Morning, Jen. Good morning, Ate Pres. Mga mama, good morning. Salamat kayo sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy pirmi ang mga bata niya para sa mga Yes. dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit sa Mosa, Diamond Yema, OBM Special sa Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch. Kay, lami, lami, lami. Lami yung kay na to imnon ha mga bata. Ini padungsi eskwela na. Yung mo kalimot. Inom yun mo Don Pepe Tablia kay the best yung kay na. Aktibo ang yung utok sa pagpabinaw sa klase sa maestra. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Dudong Dinsyo, Ate Pres. Dinsyo. Din siya. Oo, kanis Dinsyo, Ate Pres. Dinsyo, di ay. Kuan, kanang ibutang nato. Butan ni siya kay ang iyang asawa, pinangga kay niya. Nya kay iyang asawa li sa tan-aw niya ang namurag hubakon Ate Pres pa hubakon kay iyang asawa. Ini gamay liho kana hubakon dayon ana kuan maglakaw hubak dayon. So wa na di na niya palihokon sa balay. Kay hubakon lagi. Karon nakatambag yung amigo nga ipahilo ta dito sa kuan bay sa albularyo. Mananambal. So gidaan nila dito. Pag hikap sa albularyo, tan-aw niya hikap pagdughan siya asawa Ate Pres. Karon kay ang iyang asawa muhangad man, di naman mo silimbad mong mata. Mawa mang hubak. Mo di makaayos eh, ba? Di sige pahilot. Ipahilot lang na. Na, inawa sakto sa akong una-una. Mao say gingong Ate Pres nga, mao mo ni makayo di ipahilot asi. Tinuod na, ug mao ni makayo dong di siya ay pasagdil. Pahilot lang permi. Ay. Ipahilot na pero naunsa maka. Gawas og giluto na ng mga private parts sa ato ang asawa, warag listo na. Pero dughan gali okay ra, ha? Why problema? Maayor na dong ay. Di natin doon atik-atik ra siguro na iya dong. Bam, unsa ba yato ikasulti ari Bambi? Bambina. Bam, asa solvent? Na iyang boyfriend, ma'am. Na yung boyfriend. Iyang boyfriend. Ariot kayo kay naa si Dudong Tata dire Ate Pres. Oh, ni si Dudong Tata o si Debilda ang asawa. Di ay? Niya. Dire. Oh. Bam? Lain ba gani nito nga? Ay, ko mo kung sa magbili ha. Oy, Bambina. Bawa sa na ka, oy! Ay na. Ay, shout out Oy, unsay ako ni kasulti Joyce na to, Sala sa Pardo. May pagpaminaw, Joyce. Sala? Sala. O si si Bunggoy, si Abel ba? Bungkoy? Dakulan, unsa dia? Dakulan dong. Bungkoy mo ana. Sige ko na siya paminaw na to. Gusto kaya Direk Abel, salamat kayo. Ma'am! Sa dili pa mo yaw-yaw si Bambina, murag doon na siya gilatin mo daan na si Fred. Wa ka ready? Wa pa siya ka, pero na siya gilatin. Ang istorya ba, ang iyang asawa, magpahubak-hubak. So, wa na gipatrabaho siyang bana. Karon pag adto sa mana, ikaw bitaw to'y gada sa kuan, sa albularyo, kay wa may laing mo dag albularyo, ikaw ramang yun, gihinul-hinul ang dugan. Karon, mawa manghubak po silimbad mong bata. Unsa may iyang buhat? Mawa yung hubak inaghinon-hinon sa Oh, kuan. di na siya hubakon. Unsa may naong ka sa albularyo pod? Unsa ba? Bro, ikaw may gada. O kung ari ka diri sa Sirach 6 verse 16. Okay. A loyal friend is like a medicine that keeps you in good health. Okay? So matupad diri sa Sirach, Ate Pres, nga ang matuod ko nung nga higala, sama sa katambal nga magbantay kanimo gikan sa sakit. Karon. Natingata, nganong musirap, sulirap niyang mata, dili mo sila managhigala. Gana ang tali sa kapon yung dugan. Ano man kung yung ba, may hapu-hap na mga sulirap yung mata. Lain itong kamot. Mao lagi lain man. Sa akong ibasa ko liya, tingnan nga ang matuod nga higala,
sama sa usa ka tambal nga mulikay nimo sa sakit. Katuloy mo higala, pero tambal lagi daw. karon na mo siya sakit ug hikapon sa maayo siya. Nga dili man tag laman ng higala. Mo na diha murag mas lami ito. Mas lami. Magic Mura touch. mura man ni Magic touch wow natin presto. mura man ni istorya nga kanang ang iyang apo dad unya kay patabangon niya dahil sa kayan kay managat sa kada hapon. Oo. Dad unang apo kay magparamuya yung ano dahil sa kayan. Murag saog sa kayan. Usa tawag sa inyo ka na magdahik sa og. Saog. Pero ba saog na sa kayan padung saog. dagat. Saog sa Ari kayan. mas mama. Saog na amo dahik man sa mua. Dahik. Kada adlaw managat man kada mo uli siya buntag. So ang katong apo dadon para dahik uli pa dayon. Kasi nga mga apuhan nga babae. Ano man? Imabdo sa nga apo. Balas. Kita naman ko, ana, oy. Ikaw ba mo pakang ba dayon? Bitaw dog di siya. Patay-patay lang dog. Pero mao na nakaayo niya nga iluton siya. Ha? Oh, sige, pahilot. Sige, pahilot. Aron, maayo. Ayaw lang tuguti nga magpahilot siya raw sa. Oh, Mao na siya. ka. Kuyaw kay na. Kung siya raw sa magpahilot. Priyas bitaw ako sa ignorante po ko aning x-ray. Ako manghod so na kay ko pero ano kanang bitaw ni murag mutubo sa ilong adenoid sa tawag mo ko ano dili masad sinus. Diso sa x-ray room yo dugay kay ko nga. Kadugay ko mo dito. Niyo siya gibuan man kus bra. Dili sa ilongan ko niya. Ubuan din nag-bra ko x-ray ha. Oh, katugaling Kana ako. ako ang ekstrihan nimong dughan. Hubuan ang bra. Pero katuwa akong amigo, katuwa di pilit. X-ray, ma'am, kay hubuon yun ang bra. Hubuon na, eh. Bisag sa ilong ang diferensya. Oh! Ay, lahat Ano naman na. na dili ang sorry dili nimong ilong. Ilong man ang iyang kuan. Kanang mamogram. Ilong? Ha? X-ray ang ilong? Di lang iyang kuan maduri murag unod sa ilong kay perahan nag-x-rayhan. Buo na imbra. Pero katuwa akong amigo, Ate Pres, wala naman to ano mas gawa si Doc Charba na dila. Oh, kanang kuan to iya, kanang magmamogram na dahil sa i-check ang Lex Pino. Oh, hubuan yun. Ako, gidat Wala ko. na. Kay tutoy Gidat ko man. niya dito. Ang Ate tutoy Pres, sa may iyang kuanon. opisina. Kuya nga tinga ko katura ba ko nung x-ray technician nakadungo ko istorya nga babae ko no to. Wa ba kato ko anak kong manghod in town. Oy, daga para ba kong manghod ato palanguna. Ako no manghod daga nag-apo. Ito pa na kay tabo mga anong lagi ko paubo man mo blang anong x-ray kas dughan nga di ara mas ilong ang nigwa mo rag unod. Karon. Mas kulba na, inana, bam. Kanang Ano imong x-rayhan, way kulba. Kanang yung magpamasahe ka, kulba. Karon di akong gisuwayan. Di ato ko magpa-x-ray ko kana tuno kong lansang. O na, Nya. Ipawabo akong brand. Salamat ka pala ka dito lumano. Kaya ko ay puzzle, Tihon.